Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Pero adlaw karon mga higala nga Huwebes, pizza 18 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2024. So kumusta naman mga higala no? Kagahapon nagabihan may mga higala, mga siguro mga alas 5, alas 4 na pasado na man among meeting. Mura ang uban kaganinang buntag nang uli. Ako kaganinang buntag ko ni pauli mga higala. No lang adlaw nako kay naamong kay kasal alas 9. So muna nga may mudto na kanatong tanan mga higala o belated happy fiesta di ay sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Carmelite sisters. Kumusta na mga Carmelite sisters? Ato pong dibayaon mga higala og may mudto ang atong mga belated happy birthday po di ay sa ako ang kining kaagapay sa ako ang teleradyo no si Sister Camille Lacsurmeda. Gahapon niyang birthday wala na ako sa mag-greet mga higala no. Kining gulang-gulang na ta mga higala do na nagigitawag na tong kalimot. So manang karon na lang no belated happy birthday me. Pero naka-greet ko niya kagahapon sa kining pagdito sa pero dili sa radyo. No, dili po sa TV. No, pero karon sa TV na sa mong greet mga higala. Nahala no, may ngunto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit sa tiyan, apan naginhawa pa. Ayan, kumusta naman kanong pulding? Ay okay na kay ko padre, wala na ko maghinhawa. Usap pila ang binuang kanong pulding ha. Basig kalag na karon na sa akong atubangan. Ay buyag ka padre Roy. Sige patagihapon sa ato ang baga kalihukan. Ikaw Mr. Cheng. Ya okay na ko kay Father oh. Ikaw Mr. Cheng. Kumusta naman ang imong pag-umangkon si Alice Go, si Guwaping? Okay naman si Guwaping padre. Guwaping naman gihapon siya. No mura ba og si kuan ba? Murag si Sister Lani ba Guwaping ra gihapon siya ba? Ay ngon to dai kanimo Sister Lan. No, kumusta na Mr. Lan? Mr. Lan. Kumusta na Sister Lani? No, nga to usab ka Bantilyo 15. Naharano may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga kamong tanan sa kapiskay sa panglawas niining kamuntuhon. Bino ari na kita mga higala sa tuang CBCP News, Balitang Simbahan niining kamuntuhon. CBCP nanawagan karon sa mga sa Senado no, nga nanawagan karon sa Senado mismo ni PBBM nga medyo pamalandungan gyud pag-ayo ang isyu kabahin sa kining divorce, absolute divorce. Mahinumduman nga pasado na sa lower house o sa kongreso ang mao nga balaod nun o gingon manusab ang kuan na lang mo kuan ini mo budason kung ugaling ilang aprobahan og dili dayong si PBBM. So muna nga nanawagan karon ng mga kaibuspuhan sa Senado og mismo ni PBBM nga mamalandong og maayo kay alang kanatong Katoliko mahigala kining absolute divorce is anti-family, kining marriage ug anti-children. No mo ni ato ang pa-stand kabahin sa absolute divorce. Ang diborsyo anti-family, anti-marriage and anti-children. Balita manghigala gikan sa Vatican Pope Francis na nawagan karon sa mga relihiyoso or mga religious nga magampo og dugang bukasyon no sigon sa atong nasayran medyo declining or nagkajutay mga higala ang mga kabatanunan nga gustong moapil sa kalihukan sa pagpangalagan sa Ginoo kining gitawag natong religious life. O katong higala mga balitang simbahan niini kamuntuhod ug ari kita mga higala sa atong saint of the day. Bueno, July 18, ang ato karong santo, walay lain kung dili si. Matod pa diri sa ato nga listahan. No, hantang ka na kayo nga lista, taray kala, dugan na ko pa yung trabaho. Pila na ko katuig, gini akong trabaho, mahigala sa Catechesis. San Frederick sa Autrich, O-T-R-E-C-H-T, Autrich. Unya, 8th century kini siya, no? Nya code in the middle of the controversy between the emperor and sons with regards to the throne. The empress at attention was called upon by the bishop
of so many reports of matod pa immorality. This triggered the anger of the empress. Nasuko ang empress kaya gibadlong siya sa obispo, which resulted to the martyrdom of Saint Frederick. Obispo din si Saint Frederick mga higala, no, sa 8th century. Unya ang empress, ang emperador ba, ang emperatress, no, or empress, kuan mga higala, medyo doon ay mga immoral nga gihimo. So muna nga gibadlong in taon siya sa obispo, nya ni resulta nga nakuan kini, natandog siguro ang garbo sa emperatrice, gipapatay kaya gimartir in taon kini si San Federico sa Utrecht, no? Sa day kini siya ka obispo. So atong pangayo, no, ang matula pangaba ni San Federico sa Utrecht nga may sama kita kaniya nga kamuog yun nga mo kanang matud pa muhatag og dakong bili sa batok sa moralidad. Mao kadto mahigala rin na kita mahigala sa ato ang catechism, Roman Catholicism. No, nya unsa man ang ato karon nga topic. No, ako nya ning mga higala no nga kuanon gyud ni. Kanang i-compile na ako ning ako ang gikuan dali kay usik pud ni. Gihaguan gud din ako mahigala taon og tuon. What is our topic for today? Roman Catholicism. Unya, ang topic nato infant baptism. No, sa ato ang pagtulon ang Katoliko, sigon sa Canon 862, obligado gyud ang ginikanan pagpabunyag sa ilahang anak few weeks after birth. Few weeks, ato pa pipila ka semana human nga natawo ang bata, igo yung nakalig-on malig-on na ang inahan o makatindog na o mismo mo imukugo sa bata sa dihang gibunyagan kini. Tama no? If the child is in danger of death without delay, pwede gyud nga bunyagan diha. No? Gani bisag dili na pare mo bunyag basta in danger of death. Bisan ang mga kuanra katurang mga sa kalo pa na mananabang. Bisan ang mananabang ra mahigala mo bunyag basta kuanon lang gamiton gyud ang Trinitarian formula. No, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo nya. Bubuan po nimo sa makatulo. Trinitarian formula. Na unya kung panalitan og badayon gyud ang bata, mao na gyud siya bunyagan, valid na to. Pero kung maulian ra ang bata, dili madayon, dadon sa simbahan sultihan ang pare aron ikahatag pa ang dugang mga kanang sakramento, ang dugang sakramental panalitan, chrism ug daghan pa mo pa, no? Klaro, pero kung kuan na gyud medyo loya-loya na gyud ang bata without delay, bunyagan gyud, no? Kaya matud palagi sa Juan Kapitulo 3, versikulo 5, kini nagkanayon, no? Jesus, truly, truly, I say to you, except a man be born of water, he cannot enter the kingdom of God. So, kinahanglan gidi ay nga bunyagan dayon ang bata. Pero doon namang gipipila mga higala nga kanang doon na ba'y kanang gitawag na to sa English of mga pagsupak ni ana, no? Kaya gusto gid nila nga sama kang Kristo bunyagan ang bata sa dako na siya. Ingon ni ana, no? Pagkita, because babies are born with original sin, ato kanang mabasa sa Salmo 51:5, matud pa dire, dautan ako, sukad ako mahimugso, ug makasasala ako, sukad ako gipanamkon. No, sa ato pa matud pa dire, ang bata aduna mang original sin, matud pa sa Salmo Kapitulo 51, versikulo 5. Muna nga kinahanglan gyud nga bunyagan siya aron nga mahinlo ang bata sa mao niyang sala sa gamay pa siya, no? Kaya matud pa lagi sa Salmo 51 versikulo 5, dautan ako, sukad ako mahimugso, ug makasasala ako, sukad ako gipanamkon. So muna nga ang bata pa gani masusupan, infant pa o baka dako na ng mga 2 anyos, 3 anyos na pabunyagan gyud na kay doon naman na siya'y sala nga panulundon. Kaya kung tumbasahon sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 16, ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. So kanang gamay pang bata makatubang pa ba na makapakita ba na sa pagtuo, mao kana ang papel sa mga maninoy o maninay. In modern baptism, no, in modern times, no, in modern history, baptism of an infant or child, the godparent makes a profession of faith for the child
and assess the religious upbringing of the child together with the parents. So sa ato pa, doon naman gimingon, bata pa man na, makadecide ba na siya? No, nga, pagbunyag ba siya sa dili, di na kinahanglan ang bata pa. Ang kuan na lang, ang momento na ang gibutangan og maninoy og maninay, aron sila maoy mohimo sa profession of faith for the bata. No, unya, ikaw malagi mo ay nihimo sa profession of faith sa bata, ikaw nga maninoy o maninay, imong katungdanan ang pag-train sa bata, religious training of the child, together with the parents. Muna nga dunay sponsor, kay gamay pa ba yung bata gibunyagan. So kanang dagko na, wala na kinahanglan og mukugos pa. Kay mo bitana nga, ang bata, ingon niya, bunyagan na kasi may mukugos, dako naman na. Ungod kay, ang kinahanglan gyud ang bata, bunyagan, gamay pa. Kay mukugos ba ya? Ato pa kanang mga dagko na wala na kinahanglan siguro. Siguro kung dako na siya ang kuan na lang, ang rule na lang sa godparents mao nga sila maoy mutabang sa religious training sa bata o sa binunyagan o panalitan ang ibunyagan. Dako na ang maninoy o maninay maoy mo assist sa bata sa binunyagan sa iyang religious training. Pagtudlo ba? Kinahanglan gyud po na kay bisan kini mga dagko usahay labi na kini mga kalaslon. Magpabunyag na lamang tungod kadili mang kaslon kung walay bunyag. Pero pag human mamalik lagi hapon sa ilahang relihiyon. So muna nga kinahanglan gyud ang rule of the godparents nga sila mo ay mo-train sa ilang mga kinugos. So muna nga importante baya po di ay bisan dagko na o gagmay pa, no? Kung madagko na ang imuhang rule, mao gyud ang madagko na o gagmay pa ang rule sa godparents mao ang paghatag og religious training sa mga bagong binunyagan. Madako o magamay. So muna nga kinahanglan gyud og adunay kanang gitawag nato og godparents. So, sa kabahin sa gagmay, walay problema kung dili pa sila kamong mutubag kay ang mutubag para nila mauman ang ilahang maninoy o maninay. Mao bitaw na nga gibutangan og maninoy o maninay. Ya kanapong sa dako na kinahanglan gyud og maninoy o maninay panalitan lain kang relihiyon nga anak katoliko ka. Kinahanglan nga ang mukugos nimo, mo sponsor nimo, godparents nimo, katoliko gyud kay imo mang tudluan, imo mang guidan ang imong kinugos sa Kristohanong pagtuo. Kaya salamat. O dili lang ang takutubha, daghang kay salamat. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Manamilit na usab kanimo o kaninyo o manalangin kanaton Dios ug kagahon tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagkatekisis, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.